Gibaid sa taas nga katuigan ang talento ni ining sugbuanon sa painting. Sa iyang pagkugi o disiplina sa kaugalingon, midaog siya sa national contest nga gipasugdahan sa GSIS kaniadtong 2012. Siya si Wilfredo Boboy Cañete, usa ka hyper-realistic artist gikan sa Talisay City. Aminado siyang dakong tabang ang nahatag siyang talento sa iyang kaugalingon ilabi na sa iyang pamilya. Karong buntaga, atong tan-aw ng iyang makabilib nga mga obra dinhilang sa GMA Regional TV Live. Sa spotlight, rong buntaga mga kapuso ila-ilahong takining award-winning Cebuano artist Boboy Cañete. Maayong buntag, Sir Boboy. Welcome sa programa GMA Regional TV Live. Kumusta ka karong buntaga, sir? Mayong buntag, hinay-hinay dalang bulhot. Ako nagpaila ko, si Boboy Cañete, isa ka pintor dito sa Cebu. O, nahinay lang gyapon. Isip usa May ka, buntag sa tanan. mayong buntag nimo, Sir Boy. Daghang salamat sa pag-uban kanamo. Isip usa ka artist, sir. How do you usually start your morning? Exercise, naigamay exercise. Tapos, siyempre, dalikyatan na to ng Facebook. Atong hisgutan imong talento sa art. Tataw, wag gyud duda ang imong kahanas sa pagpinta. Unsa may labing una nga painting nimo, sir? Mag-backtrack ta nga maingon ka nga proud ka sa imong nabuhat. Sa ako, wala pa gyud ko'y tingali, wala pa ko'y nabuhat nga painting nga kanang matawag na to nga kanang kontento ko, proud ko. Tingali ang sunod nga painting kanang wala pa mabuhat. Kay mao ni sa ako, para sa ako kana kung nindot nga painting nara na sa hunahuna nato. Wala pa na exist, niya na exist kung muhulma na diya sa atong canvas. Kunya dili na maoy expectation na to. Dili na mahitabo diya sa canvas. Di gyud na mahitabo. Tagsar tingali artist nga kanang kung unsa yang gihuna-una nga nindot mao imo gawas diya sa canvas. Sa imong mga nahimong mga kliyente nimo kaniadto, Sir Boboy, doon ba higayon nga wa dawata o baka wa gidayon og kuha ang imong obra? Yung sa yung pag-handle mga ingon adto nga mga sitwasyon, Sir Boy? Sa mga dugay-dugay na nangaging kuan sa akong experience, doon ay pipila nga kanang di man sa ingon nga wa dawata kay bati. Tingali nailay kausaban sa iyang budget tingali unsa ka. Pero okay ra man, move on na lang kay kanang kada painting na man gyud nay tagya. Daghan gyud ang nabilib sa imong mga obra, sir, nga daw picture gyud kini gumikan sa kadetalyado gyud niini. Unsa may labing dugay nimo nga time frame, sir, sa pagtrabaho sa usa ka obra? Kanang nindot nga painting mo nay dali kay mahuman. Ang kanang lisod nga painting mo nay dugay kay humnon. Kay mawa man imong gana, pero sa akong 35 years nga pag-experience ako sa as artist, di na nako mahinumduman tanan unsay mga painting nga dugay gihuman o dali gihuman. Pero mao ra akong experience ang dali humnon katong nindot. Ang kanang dili kayo nindot di man sad ingon bati pero dugay gud mahuman. Maglibog ka ba unsaon? Pinaka maingon tang sa 35 years, sir, pinaka memorable or pinaka special nimo nga artwork nga gihimo? Wala pag sama sa akong giingon kanina, tingali ang kana pag yung umabot na ko nga painting. Kay mao man ay kan kay sige pamantaan ni og tuon. Wala pa koy kanang painting nga consider nako nga kanang mao na tanan ako Sabay mga core values ni ini, sir, nga buot imong ipaambit sa atong mga aspiring artist ba? Para nako importante ang gugma gyud. Gugma sa imong trabaho, gugma sa tanan nga imong gibuhat mo na number one nga core value para sa usa ka artist. Masunod rin ang uban kanang mga integrity sa pana. Masunod rin na siya. Isip pa na pos, Sir Boboy, mensahe nimo, sir, sa mga nagtan-aw nato, mga aspiring artists sa tanan nato makapuso karong buntaga. Sa tanan nga nagtan-aw karon, sa tanang artist nga nagtan-aw karon, padayon ra kita sa pagtuon. Kay kining art kini ato ang nakatunan. Wa ni kahumanan way kinutuban ni nga pagtuon. Bisan tagaan pa kag duha ka lifetime ani. Kuwang paghihapon alang sa pagtuon ani art. Mana atong paninghaon nga kutob may mo hangtod nga kanang atong brush manan na itong isungkod dunya. Salamat. Pagkanindot ana paminawon, Sir Boboy. Thank you so much, Sab,
sa pag-uban ka na mo karong buntaga, Sir Boy, pag paambit og inspirasyon o istorya nimo sa kinabuhi sa mga nagtanaw nato ang artist makapuso dito sa Talisay City, Sir Boboy Cañete. Salamat, Sir Boy. Salamat.